So hi guys, kuyog din nakaroon si Tijing no. O amo ang pinakagwapong VIP no, na murara pa siya bodyguard. So manangid na siya sa iya mga tropa pets dire. Ano lang. Kuan day ato ang si Ma'am day na siya page di ay nga atong kasi yung page Ma'am? Double Trouble. Double Trouble ha. Mato siya i-like niyo o follow niyo yung Facebook page. Yes, para updated mo sa mga susunod niyang mga vlog. galing. What's up mga pare? Kasi sikatan. Ano si MP Girl? Okay, si Sheldon J. Double. Alright, kami karon sa kuan nindot nga lugar nga English. I'm here in the sand now, a very smaller thing sand. So I see the sunsilk there. Sunsilk. What are you going? Where are you going? You just stay, don't going. Don't going. Alright, so nandri karon. Di po ko English. Okay. Ikaw lang, ikaw. Hello guys, mga pare. So now we are here because you're there. So, welcome to Sukatan. Ay, mga pare, magandang hapon sa lahat. Happy Halloween. So, sino yung nag-go sa inyong lahat? I-go. Makikita niyo yung ako nag-decoration sa aming bahay kasi yung mukha niya ghost. Asawa ba yung? Moraga kadlukar pag naong asawa kay pirmi jud ko mahadlok, pirmi jud siya Halloween kadlaw. Eh, mauni tinggawas sa Bimbiruan ning naungan eh. Uso mare uso. So dati ko yung Sheldon garon. Hello, mayong hapon ninyo. Suportaran mo na, suportaran na sa ka gani mo, unsa ka? Masayaw ko. Dili ko lansan pero masayaw ko. Sa Bayawan City siya Yes. dindot kay. Nataron diri sa Talipapa. Mao ni Talipapa. Talipapa. So, we are here in Talipapa. Oh yeah. Inani gwapo jud kay ilang Gwapo sunset. kayo dire. Gwapo po kay ta. Of course, kita po. Gwapo, Nindot gwapa. kayo gara kung magkuan ka din, magpampers ka na madagan. So, salamat kayo ha. Kay naabot yung dire kay sakay mi ato ni Hildo na tong Oy, sasakyan. Oh, to ang dano nga dako ka po. Dragon. Fly. So, the sunset is very big. Like Hindi this. kayo ang sunset kay hayag kayo. Para kayaga ning So, mga pare, i-continue pa ni So karon dito mag food trip taron Oh, niya. mato ni Ilawan na to, imukbang na to. Oh, tilawi. Ang wapa na tilawi. Na may black pepper dito dai. Para sa So mo nilang patsoy diri nga pansit di butangan og. Kabalo ba ka na dili manok ang galumlom ani tawo jud ang galumlom. Sa ilok gibutang ang. Mo Di ba ni tinuod? init. Aw ni tinuod. Maganda tingnan lagi kung sa una itlog o manok. Ito lagi pa pud biya ko So, sa imo. unsay una adjud ding gawas? Ang manok o ang itlog? Feel na ko ang manok get kay. Di ba? So, dako man ang manok. Di para na ko choy. Itlog choy na una. Di pero para sa ako ara pa choy manok ano. Di ba kung mogamit ang mga pulong sa Ginoo unsa may gipambuhat, di ba? Nabay tiger na itlog da. Di, kay base kung sa akong kuan experiment, itlog ug manok sa pikas ug pikas, giuna labay ang manok. Sa tinurig. manok. So, karon pala pa ng itlog abot. Ang manok kini anak pa man. So, nauna gyud ang itlog. Sa tinurig brand na guro kay ta nga kanang mga iro ug kanang mga kwan itlog gyud na siya pero buwak sa tiyandaan naninggawas sa sila tibuok. Happy na. Happy na. Galibog nito ana. Una daw ang Itlog sa itlog. suludan na buwak naninggawas. Gikan sa itlog. Ah. Gikan sa itlog mo ni Chris. Una ang itlog ni gawas dili day ang Kaya manok. kaon ta kay lain na ng itlog man. Tilawin ninyo na, lamig ka ng itlog. Mao ni pinakalami na itlog diri sa Bayawan. Anak is manok. Like sa dinosaur na kayo na itlog na kayo. Ana.